Tara guys, let's go! Lari na rin ito mga barangay. Ano yung mga hununganan sa kuhan ka ng mga riders dito. Dito mga barangay. Hindi kayo. Ada ng papa na yung mga barangay. Gapkos papa oy! Gapkos pa! Udah bau. Bisa sama picture. 1, 2, 3, tagal. Picture na naman. Okay. 1, 2, 3. Start! Lasan! Yo, what's up mga barangay? Modong dahil maghitapir ano. So kayag nasa Kintay TV guys. Lang. So testingan na magmoto vlog kung nabay ninda tag kuha. Mara naghiwing camera. Matulaag. Matulaag. Tara, kita-kits atong kuan si Richard kay wani uban hag ulit diri sa katigbian. Tara guys, let's go. Nakay palit la DJ? Mahapit sa Mela Joy Joy mga barangay kay naay paliton. Ay naman dito yung mic kung ano. Naman na yung mic ang motovlog. Basta na mo sponsor dek mic. Buya na gano'n. Buya mic. Kuna pa ipalitan sa Kintay TV guys. Plano na mo unta kay moto sa ila Richard. Sa ilang bahay nga to sa bukid diba. Yung testingan kung makaadto ba ta. Kaya patakatag na sa mga tabo. So yun da, ganas Kintay TV nagpalit din ng Axe. Axe baka naman. Axe Philippines, baka naman. Pila siya niya mga barangay. Ano yung Benavista Community College Community College yung BCC. Yes, pila siya niya. Okay na ba mga barangay? So mga barangay kayo, hindi ka computer ako mapagduwa tire. Ano merkado nila mga barangay panhaman. Pero guys, Brad.
Richard lah. Ay ka lang. Richard. Dad. Ano ka? Oh, na di. Dada dire. Belum. Saka na. Pa nag-andam? Saan? Mo to ka ka? Oh. Dugaya pa ka. Pangyan ako eh. So nya. Eh. Naka balik ka ron ba? Wah, tas Richard sa yung papa mo pre kay. Kasi man ka ba nimo? Kaya ang motor mo lang pwede na isa ka sa bukid? Di mo kaya na. Ila ha? Sakyan naman doon ha? Hindi pa. Ang pagasan lang naman. Ya. Ha? Ya, todo huwag Ang? motor ba? Oh, di agad. Aw. Sakyan ba na padongan to sa kabasakan? Aw. Sakyan. Uy, makapiret. Parait ka parait. So ano mga parekoy? Padongan may nga to sa bukid no? Diba? Kaming upat. Da ni Koyog si Muklo. Muklo nga kusog mulo-ulo. O ka na ra. Hindi na pakita kapit. Asa mo ka pagas? Ay, naigasan na rin. Hindi. Pwede pagas na charge? 100? Ha? Bili pagkasin mo lolo. 140. Layo ba ito? Back and forth. Hindi lang, 50 na. Hintay! Katawa ka na tayo. Sa kalahian sa mong katawa sa una. Hala, way nang katawa. Tabangi ko katawa. So yan mga parakay, padong na may ani sa kabasakan ato sa bukid na mo. And ang among lugar ba mga parakay kay gireng sa kauna. Sa kauna kan lisod kay daan sa una ba. Walang kakaron pero karon sementado nung guro kani nga part kani nga daan sa una mga parakay kay yuta pa ni dili pa ni sementado. Lisod kay na dia kay bato-bato karon kay semento na. Bawo lang ka sa unahan kay mura mag dili pa sementado sa unahan. Na di pa sa sementado mga parakay. Yuta pa na mga parakay. Kaning lugar gitawag ni mapait mangguro or lumboy. Murag gitawag ni siya mapait mga pre kay andan pait kayo. Ito. Kalimot ko kung mao ba ni ang mapait or lumboy kay dugay na kung dugay na mingwa nang ato mga pre kay. So tanda-tanda na lang mi nante sa Baysiring. Tanda niyo mga pre kay na makita ninyo nga nice kay view nga to. Pero before that makita pa sila ni Richard sa iyang papa. So atong atangan mga pre kay kani diha nga daan kana sa minto na lugsungon kay na mao mong gor ni kita og lumboy nila kay na ako ni lumboy diri dako. So yun pa daw na ta lugsong mga pre kay kung mo street ka diha ang sentro sa kuhan kabasakan na ang eskwelahan namo and diri pa daw sa Lantaon or sa Gisinhan pa daw may sa Baysiring mga pre kay bawo nga nang Baysiring kay tawag pa nila sa mo. And kani nga daan nga pre kay mao jud ni mong kon nakawunon sa una wala pa motor lakaw na pre kay guna sa mo padong sa eskwelahan layo kay mga pre kay pila pa naka kilometro katong eskwela pa may grade 1 di ko kalimutan tong nag-eskwela ko diha sa sentro nya akong maestra mga pre kay akong iyaan ra pod. And kuan kanang nag-contest share lang na ba nag-contest mato kanang kuan sa mga gitapok ang tanang mga bulok ba nya nagipakutana sa Atelosing nga kuan kanang unsay in English sa helicopter ang tubag sa mga classmate kay helicopter man nya ako kay helicopter. So ako na kadawa bro kay ako napip tungod ato bro kay napip ko bro kay wa sila kay ba unsay in English sa helicopter wala share ko lang. So asa na tadapit na padong na to sa tadot sa tasanahan kay layo pa dyan mga pre koy. RVW Transcend Records. Saan kalimot sa lugar kay grade 1 pa mo ko na grade 2 para di sa mga palahuton sa tanang mga bahukutot
Kabaho nga utot, migawas sa lubot. Tungod sa panuhot, ako na himuot. Sila naglagot, wa na makasabot. Ang ilong ni Pingot, ang dughan naghuot. Kabaho, tanan naglagot. Sila nasuko, kay nagasimhot. Pero kung sila napoy makautot, mukatawa rapod pagkawalay buot. Balos-balos lang takay na atay lubot. Kung baho ako, ayaw pud pagbuot. Ayaw na pangluod, ayaw na pagmukot. Ipahiyo Kisa ng buy charge. Si Ardre man. Buat na may diri sa kuan. Sa lugaran niyo hatag. Kabasakan. Hilugda, lugaran ninyo. Di ba nga babaryo ba? Kuan sige sinhan. Sige sinhan. Sige sinhan ni diri mga prekay. Grind nindo tagdan. Ari unahon sa loob diyan, ang tagang kwarta. Anta, kay Ano ko mamalit gamit niya? mo lakaw na ta. Namo gunito daw. Yo, Ayo. Diyan si GR Rea. GR ba? go. Oy, ya. Nara, sila yung wari kang papalag. Era. Nagdaan ito globe eh. Amen go. Uy, ikaw mo rin mo. Asa ka rin siya makitaan? Kurang ka siguro na sila nista. Ay, papunta na ito niyo rin na agit rin. Manay mag-birthday bitaw diha daw. Dito ba? Kitigyan eh. Ano auron ron. Mga sa karuga. Laag? Lunes. Ha? Ay mo mahal ko kasi tiguang Mga ganun, iyahan na. Sino ka muna din? Ha? Ka muna din. Sud mo rin ba? Brad. Ano mo daw? Ako gasara ko daw. Ha? Gasara ko. Iyahan na. Sige. Dalo ni ko daw. Pwede na tayo magdugay ah. Oh, Hey, tapos pa tayong sugdan no? Vlog mo? Ha? Vlog mo? lagi na bitaw na. Lagi na. Ha? Uy. Oh, hindi na ulit mo. Hey. Ano? Uy, Nad. Ah. Naka-Lunes. O Domingo Lunes. Nana rin ka tili dahil? Ha? Sigo po Tuwas tabuan dahil daw kinahuman dito niya. Anta, nabo to? Nagsaka sa Lunes. Gahapon. Tuwas tabuan gitu. Dong, buwan na ka na ako kalitag sinina ha. Namubalik ko direct sunod buwan. Asa ba ko? Namu katigbian. Ya menarik. Ha? Kami ba namin niya? Vlog ba? Kisa ba rin ba tayo? Anak ko, bilang rin. Anak ng bibi nga kan? Apo kong igni. Ano mo nang tawag katigyan? Tahu niya. Ano minyo ka dito? Lingkod, tingong kali. Likod siya ba Sorry sa mga yabe, remembrance ba? Yo. Screenshot ako. Abe, dago sa ko direct. Sure na yun. Picture sa tatang. Unad. Picture sa ta. Remembrance ba? Remembrance gyud. Yeah, yeah. Ato, kamu tulo. Grabe tasan. Dia. Ari get kung ano? Ya, 1 2 3. Agboy man tulo. 1 2 3. Yeah. Sunod buwan na, ulay po ko dire, balitan niya sa nina. Moro lagi di mo parehag na nga ng mangho di mo sad. Lain mo kung gamahan. Sama ni. Ta, ta. Hindi na may magdugay ah. Lutos mo. Des, Nah, banal ano di ka ba na ito? may panood tawad. Mano pinad to? Gigat pa ba ko tibi? Oh, Ya asa pa bro boyer. muadto pa Ito may ilang taon? Asaya naman daan dito. Ha? Diyan ano agi gadol kayo? Ay motor Lakar na kayo, ko to. pwede na masuda eh. Ay labi sa akin. Layo naman Layo no? Ha? Layo. Pwede sa mga Layo dito ay pang Ha? Ay, di, adto, muhapit mo yung sa mga. Ato. Lakaw ba na dong rin? Asa? Pwede na makamotoron lang taon.
Pwede, pero layo. Kung kayo nakawan yan sa bahay. Nailahan din naman sa motor. Wah, lagi ros auro na yung bahay, Chad. Mo lagi. Kulas mo ron. Nana de dire sa una de. Ibil na lang to, Chad. Ay binla na sila dire kinam de. Papa naman natugod. Nanam na ron. Una de ako. Yan na, udah gusto na dire. Yan, ya ande na kayo. Kamu na yata ni papa ni. Kuan ay kan grocery ko atos kuan ba? Sila, sila. Oh, jadi tunga ulan eh. Ay, Hatdan lang to, papa naman yung kuya ka na po. Papa naman mo. Papa lang po mo isa to. Dagdag gini. Tunga ulan eh. Kaya udah balik. Ya. Ada na rin tayo. Kagaya na si papa ni. Anaran ko tam. Ore, ata kana. Oh. Ano na rin? Huwag mo masahan siya rin ba? Ha? Kubon ka papa nang pakita ka ng papa nimo. Ha? Kubog gagapin. Kaya ako na naibili na rin. dito. Ha? Korea pa na ato na nila. Sige. Patupi sa doon, taas na buhok eh. Ano na mo dad? Taas kayo buhok. Di parag nang. Ha? Hindi na. Ang gong, nagkabaragdahan ka na. Ang katigyan? Oh, balik may katigban rong hapon. Sa pamodel pa do. Lantahan pa lagi eh? Alantan mo. Oh. Ano kaya? Sige to. Lantahan amis lantahan kung unsa nay kan? Unsa kabaguhan nga to? Ay, wa gi mabako do. Okay. Sige, ganda datang. Tay. Tahu ko na tay. Ah, harus papa ya. Tahu ka lagi. Uy. Dito lagi eh. Kamoto pa may lantahan mga perkay katong balay na mataon na. Karon guba naman. A few moments later. Ada orang papa ni mga perkay. Gakos papa oi. Ha? Gakos pa. Basta ko kayo, pugaw. Picture ba kita? Ay, na ba kayo tumbang yun? Picture sa miya. Dom. Ah. Picture. Oh, ikuan. Ya ina boy na, dali mabon mi pa kay. Nang napami dungon ba? Atong Davao? Picture sama picture. 1 2 3 tabang all. Yes. Picture sa tawa. Yes. 1 2 3. Ta dungon ni mo grocery ato na. Kuasa lang ako. Kuasa do. Nadadalo Ay, ito mo grocery dungon na to. Oh. Lakaw. Isa. Wala raw mga to nito daw nya. Mauwa mo man to. Pero mauwa mo ka. Kontrahan mo din nila. Ha? What is sinilin oy? Huy, what is Manila? Sa Manila. Nila. Ano sa nato sa Manila? Atong Lunes. Asumano na nada de? Osmano ra na to. Tagsa na lang. Ta dungon na kay. Basta di ka mo adto bod. Oh. Wala to na. Kadali ko mari. Kayo kay. Ha? Unsa bang kuana ba? Tay, basta daghan to ta. Gatas, Milo, Manisa na. sokal. Ato sa kadiyot. Why sa to po rini nga to dadang ari. Oh, dadang rini. Wala yung mare. To pa ko nga to yung Richard. Pato. Tay usa ka kios nga tandoy nga to. Wai, bilan ko na ro. Dag tanduwe. Lakaw kay dadang rini nga rin. Wa kwarta dili. Dong. Dali lagi nila. Mayo ra kanila. Apa ni kamera? Sige. Ay, ra ko sa kay. Ha? Ano sago ka? Sila ra gamay. Balik ra tayo, magwara tas grocery nimo. Wala ra mo dili. Balik ra na dayo. Gakos. Ini kay paglig ang imigid. Ini ra nga kay lat. Ini bumbay lan eh. Hoy bumbay dire. Di, ala Joel. Laloy ba, laloy. May tindahan dito kato ilang loloy. Oh. Ito kay laloy. So yon padong namiyani sa lantahan mga parikoy. Bintaha kay nindot tanda na mong giagyan mga parikoy kay bagong buldos. And lisod kay nig kanang uwanon mga parikoy kay lisod kay danya dangog ba may gani init nya bagong buldos at di kay lisod. Sa kaon ni siya mga parikoy. Diha sa kaon kay na mga parikoy. Giahag din na makita ang daan sa kamera mga parikoy kay ni us-us. Wa na tarong og hugot pa.
Diri sa ano, what naman, di naman. Guba na, wala ay habilin. Karang labiha at kami sa mga bunga. Tanami sa bio diri sa kuan. Kana kabasakan hindot kay mga barkay. Nagsaka na ta diha. Ah. Diha. Saka sa ta sad. Saka sa ta diha. So yun, ani ami diri yung mga barkay. Hindot ta bio diri mga barkay. Oh. Mani kana diri may nagpuya sa mga barkay dito mo adap ito. Ila Richard kay layo raman dito mga Ila Richard. Ito itong naibulihan niya, itong naikalubihan pod. Dito nyo ha? Dito may saon na oh. Diha namin tower diha try, tower ay. Sa kanila sa Hitafe din no, sa lugar nila Tugusnog ni. Kren dito tama ni mga barkay. So nag-vlog po sa Kintoy TV, atangin sa iyang vlog mga barkay. So atangin ninyo no. Short vlog lang ninot. Dito magama direct video mga barkay niya. Magtugway kabaw si Richard. Dino sa dito nung pagkakita. Next review tayo ng Dito mga barkay. Oh, wow! Ang ganda! Wow! Sarap view ha mga barkay. Wow. Grabe hangaka. Wow. Wow. Ta. Sakata. Mo ni lami, mas lami pan sukol health dito mga barkay. Gitilawan muna nila. Tilawan ngayon na mo. Murag tambay, may experience na ako kasaka sa panoramic park daw. Oo. The best. Ha? Ganyan dito mga barkay. Dira may mga kasa na mga barkay. Magpalupad ng tamanog diha eh. Diha. Ano pa itawir oh? Sa lusong man na, lusong. Ilagag lusong niya. Lagad. Lusong may hanya minanaw. Hangat. Ato tas kinababuan mga barkay. Ato tas kinababuan. Tara. Tara pa, wala may kwarta. Dire may tigpangakaan sa mga barkay. Daghan kay kaka dire. Ngata. Lah. Naisag na to ba? Nainulupad. Pagkiyot. Pwede naguling oh. Naik ano na swimming pool card. Swimming pool sa kagarat. Atop ka na sa eskwelahan oy. Hindi ta dire mga barkay oh. Hindi ta trilan dire oh. Pwede ba din i-trailan? Pwede god. Dire tan ko tiglugway kabaw sana. Dira? Sa bahay ninyo. Ay, kalula. Aba kalula ya ba? Kalula mo sa diha. Lalolo. Asudlo na nilita na. Ata mahapitaw niya. Ta mo ay. Ano bitaw gay ko pundok lobe? Sana makadaghan ng lobe. Ni kan Kanang naibuli dia nami agi padung ato mo magkaos nila ko. Ito na itubod. Tampaningaw. Try. Init lang. Pitan dagat to. Asa man chocolate hills area? Chocolate hills di kalupig ang chocolate hills ani. Ndot kay mga barkay. Ndot magmuni-muni kung buwagan ka mo sagit ka dire. Sagit oy. Gibuwagan na ka tay? Sagit ka na tay. Practice ba? Practice. Kay buwagan na maghapon ka. Na Richard eh. Sunburn ng ilong Richard. Ha? Sunburn. Tato mo. Di na tutumay? Ako sa stop mga barkay ka. Mato pa misto mo eh. Kay lubat ng GoPro. Wala ko pa.
Kalulaw bang ka na mga prekay. Nin, tander mga prekay. Makamingaw kayong kabasakan mga prekay. Kanang lugar mga prekay. Gitawag ni namo kanang kuan, Vice Iring. Vice Iring may tawag naman mga prekay dire sa bukid. Pero kanang dire dapita Vice Iring. Bawo nga nang Vice Iring po gitawag. Ano nila? Gimingaw murag ka ng ang mga sauna bitong mga experience mo diri mga prekay kay murag ni flashback og balik na murag ang kaminga ba balik ba indot kay diri mga prekay. Simple ra kay mong kinabuhi diri sa mga prekay. Tugway kabaw, mga biyabas, mga kaka. Magkaos ra tubig, tubod kanang kuan sa dito ang dapit. Magtanom, bantay sa home kanang basak nga daghag maya. Indot kayo mga prekay, indot kayo sa una. Dira. Pinindot diri mga prekay. Dahil ka sa mga prekay nga. Isa kay kuskabo gidagan bitaw ko, taga ka na eh. Ko na isot ang helmet mga prekay para makita niyo yung view. Natagak. Okay. Mulantaw sa mua mga prekay. Kung saan ay forma. Dira mga prekay, di ko kalimutan ng lumbuya kay diha may panguha sa una. Tamis ra ba kayo? Diretso daw. Are ta sod. Lanta may sa balay ang sa nang prekay. Kung napabay. So mani balay na mga prekay, balay na lang lulog lula. Tunta na dire kung sa forma. Kabaw ni Roni manggaron. Tabi. Dire, dako na kang lumboy. Sina lobe ni lolo. Sa kachard. Ang tong Vice Iring niya. Mabita ni? Ano ba? Ang lugar Vice Iring naman naman dito, dapat nito ko din mangga. Naman ko andere. Kanang santong kahoy gani. Talisay diri Daray, naida ko mangga. Ay talisay Mana balay naman pare ka dara, napa jay ilhanan. Bita-bita dako anas talisay Nabungkag naman diri tang mangga, dako na kay mangga, paho. Meron ba siyang papa diri? Daghan video kay men ko anda mangga. Napa jay pinya das ubos. Lamang santos papa dira. Luyos bayo. Oy, santol diha. Ubos. Santol ni papa. Talisay tabi-tabi. Dako na kausaban dire. Unay nagam. Apa kakare sama side? Apa kakare? Apa kakare no? Karin mo. Guba. Nila mao ni balaya nga. Sige hadlok nila namo nga na kunoy tuwa kakambal gigain. Ano sama? Kugay bigay misig ani. Gusto tami manguha ni manggaha ani. Di man tinuod. Mane bay nila lolo re. Sabihin to lagi. Minto ba na? Mahon tag sundang na mo. Nang tag lubi ba? Magsaka pa, kangat tayo. Sabaw ko, ako na magsak. Kagi na. Tama nga, ada tagtubig. So yun, dahil natapusan ng vlog mga prekay. Kaya iguro po may video order sa bukid sa Vice Iring. So, arin na tapusan na itong pag nagbuba, no? Wait. Hoy, dik, ay nagadik-adik. Ang dugo makadaot, tundangin nagamit. Itungudan ang Babay na mga parikoy. Babay na mga prekay. So, yung kalimot ko sa channel nila naman. Ay, atangi yung vlog mo mga prekay. Nag-vlog siya. Yan, subscribe kay Kintay TV guys. nagamit. Nabuhi ay
Dire ni. Uy, dire mo ni biyabas mo sa ano mga pre. Tama ng bisyo. Taga bunga. Adi dire gete biyabas mo sa ano sa kapunuan nga kusog kay mo bunga. Nagsugod ka sa tilaw-tilaw, nadala sa barkadang itiw-tiw. Di otro kay lami man di ay paminaw, makasuyo kay palibot perti katinaw. Kondisyon daw dili na Dagan. lamis paminaw, pero ang utok da utor. Karong adik na nawala na tanang kano, na ay kwarta paingon na sa shabu, na akay pamilya na lintan ng obligasyon. Bisyo ang giuna pamilya na konsumisyon. Leksyon na unta angay naka makakat, unundangi makadaot angay naka magbaton. Kung magpadayon dili maayong paaboton, isulod sa prisuhan o isulod sa kahon. Hoy dik ay nagadik-adik, ang droga makadaot undangi nagamit. Itungodan ng bisyo ha, daghang nabuang ug natikbak pa. Babay naman bro kay hol na kami. Lubot ang gopo. Bye-bye. Ang droga makadaot undangi nagamit. Nabuhi ay sayang ha, undangi likayin na kanang droga. Lakaw-lakaw sa kalsada, perti nakalago. Way ilis, way ligo, sobra nakabaho. Sige na ang istorya, bisag siya ra isa. Pahiyaw mo hilak, usahay magkatawa.